Uy, anak, naanan ka. Kumusta man ang imo pag-eskwela? Okay naman pa, iba yun na namin tuition sa eskwelahan. Sige lang anak, kay pangitaan ako paagi na makita tao ipagayag sa imong eskwelahan ay hinay ayo ang panada. Kung isudod tayo, pwede na pumunta ng eskwela, makita na tao. Anak, ipadayon ang imong pag-eskwela o kaya kawala og paglaom o pati sa imong mga pag-ampo kag Senior Santo Niño. Sige pa, salamat pa, ang kaysa yung papalagat pa. Bachelor of Science in Marine Engineering, magna cum laude. Ito may nagigay atong pangandoy. Salamat kayo sa mga papanikamot. Mauman na kinis po. Anak tungod kini sa atong pagpaligkamot at tumanan sa hugot na tumapatampo ang Senior Santo Niño.
Pinalangga ang Clarissa, dawatak ni Bubong, ang ikandumanan sa atong matapis na panaghirapaan. Oo, pinalangga kong Pedro. Ako kining dawato no isalin kanimo, nga ako kining atimanon sama sa akong pagpangga kanimo. Higugma Tukar Clarissa. Ihigugma tika, Pedro. Ma! Pa! Anak, atong nitanong kining tubo para kinimudaghan ug ang tibuok kansiwa makatagamtang sa grasya sa tubo nga mo'y himuong binagong akra.
Ate Bafi.